Mga higala, maayong hapon or maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Bong Encarnacion. Subling nagpakita sa social media ug subling mopaabot sa akong panawagan karon ngadto sa atong presidente sa nasod, Presidente Rodrigo Roa Duterte, ug ngadto sa iyang anak kang Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa Davao City, ngadto kay Senator Bongo sa Senado ug sa tanan nga makatawhan sa Pilipinas. Maayong hapon kaninyong tanan. Akong gustong ipaabot sa atong presidente sa nasod sa Pilipinas ang isyu may kalabutan sa kaso nga akong giatubang karon. Kaso nga ilang gipasangil nga hinako. Kaso nga wa nako mabuhat. Kaso nga pulos tumo-tumo. Mga pasangil, pagdaot sa akong reputasyon, pagdaot sa akong pangalan, sa akong bansagon, paglugmok sa akong pagkatao. Busa ako ni gawas karon sa media ug bisan sa kadelikado niini, ako kining gibuhat aron akong ipaabot ngadto sa tibok katawhan sa Pilipinas, sa tibok nasod sa Pilipinas, bisan sa ubang nasod sa kalibutan, nga masayran nga adunay susamang sitwasyon karon nagakitabo dinhi sa among nasod. Usa ako sa nabiktima sa gitawag nga inhustisya ug pagpangdaog-daog nga kanhi usa ako sa gadala sa advokasya nga makatabang ug gusto mo tabang sa mga taong kabus, pobre, linupigan ug dinaog-daog. Apan karon, personal ko kining nasinati ubos sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Maayong hapon kanimo, mahal nga pangulo sa nasod. Una, ang akong panawagan kanimo gihimo ko isip Tagalog. Ako nang gisaysay ang tanan. Nga katong ilang pasangil kanako may kalabutan di aning gitawag nga pagkamatay sa usa ka media komentarista sa North Cotabato nga si Eduardo Dizon, nga ilang pugsanon nga ginapasangil nga ninako dili kadto tinuod. Ang gibasihan sa police investigator pinaagi sa sugo ug sa pagpamugos ni Yusik Joel Igco sa Presidential Task Force for Media Security nga nagasulti nga ako ang ilang gipunting ug ako ang ilang gitudlo ug gipanigurado nga ako gayud tungod sa mga witness ug tungod sa may gisulti sa mga witnesses nga nagatumbok ug nagapasangil nga ninako may kalabutan sa krimen nga wa nako mahimo. Una, ang ilang gihimong basihan may kalabutan sa ilang pasangil kanako tungod sa usa ka police blotter nga gihimo sa mag-asawang Dizon sa Kidapawan City. Nga matud pa ako nagahagit kanila og usa ka duelo sa radyo. Duelo. Usa kadto ka bakak ug usa kadto ka tumo-tumo ug usa ka pagpangdaot kanako nga kung buot huna-hunaon ako ang angayan nga masuko tungod kay ako ang ilang gipasanginlan ug ako ang ilang gidaot. Ngano? Ang blatter nga ilang gihimo nga nag-ingon nga ako nang hagit sa radyo sa wa pa mamatay si Eduardo Dizon, dili ako mao'y nagprogram ug dili ako mao'y naglingkod sa programa, kundili ang akong kaubanan nga komentarista nga naghatag usab sa iyahang affidavit, judicial affidavit nga nagasulti nga siya ang nagprogram ug dili ako. Nga siya ang yaga-yaga matud pa niya nga naghagit og duelo isip tubag sa unang pagpanghagit ni Edison nga hinako og duelo or sparring nga wa man usab ako kadungog. Apan sa yaga-yaga nga pamahayag ni John Estanio, kay tungod ako gamay nga tao, kay tungod ako dili angayan nga makig sparring sa matod pa pagpanghagit ni Sir Ed, siya ang nitubag niini. Apan sa dihang giblatter nila, ako ang ilang gibutang, ako ang pangalan ang ilang gibutang. Whereas klaro sa judicial affidavit ni John Estanio ang akong kaubang komentarista
nga nagasulti nga siya ang naghimo ni adto og dili ako. Og makita usab sa mga Facebook Live og sa mga programa nga si John Estanio kadto. Apan matod pang John Estanio nga dili usab kinasingkasing kumbaga og dili usab seryoso kumbaga ang term nga iyang giingon. Kun dili mura lag yaga-yaga lang isip tubag sa pagpaghagit una ni Sir Edison kanako nga mag-sparring kuno kami. Apan wa ako makadungog. That's why wa ako gatubag tungod kay dili ako ganahan sa mga susamang isyu tungod kay irrelevant usab sa panahon nga susama. Ikaduha, una, balikon ko. Ako ilang gipasanginlan tungod ni adtong blatter kay tungod matod pa nila ako ang nagsulti na adto ug maoy ilang gibutang sa blatter nga ako ang nanghagit, which is wrong. Ang gihimo sa mag-asawang Dison nga pagpasangil kanako wrong. Tungod kay dili ako ug naa na judicial affidavit ang akong kauban nga siya kadto. Ikaduha, nahitabo matod pa ang pagkamatay ni Edison tungod kay among giplanuhan ug among gimitingan ni adtong July 10 alas 9 sa gabi 2019 matod sa nagpakita nga bakakon nga witness nga nagasulti nga napulo matod pa kami kabuok nga nagmeeting aron patyon si Sir Ed ni adtong gabi una July 10, 2019 alas 9 sa gabi matod sa witness nga si Hilapi nga nagmeeting kuno kami aron patyon si Sir Ed Dison. Usa kadto kadakong bakak ug usa kadakong binuang tumo-tumo ug pagyurak sa akong pagkatao ug pagguba kanako. Ngano? Nianang adlaw July 10 alas 8:59 pa lang sa gabi per records lang nga ako gikuptan gikan sa ospital. July 10 2019 alas 9 alas 8:59 na anak ko sa ospital hangtod alas 9:33 sa gabi. Per records, resita, resibo, pictures og sa gipirmahan sa attending physician nga nag-atiman ako sa dihang na ako sa ilang tambalanan nga ginebulize with picture pa. Tungod kay naglisod ako paginhawa ni adto nga panahon. Now, how come nga mahitabo ang usa ka meeting nga giingon nga alas 9 nga alas 8:59 pa lang sa gabi ini anang gabi una nga giingon nga nagmeeting mi naa ako sa ospital ikaduha ka nang gibasihan nga matod pa nila pamatuod bisan matod pa ni Yusik Secretary Yusik Igko nga nagsulti nga ila nang natumbok a suspect ang triggerman ila na kuno natumbok ang triggerman ug ila na kunong nabaw-an ang mastermind tungod di anang usa ka bakakon nga witness nga gipakita nila ug gi-interview pa sa PTV4 Manila sa Malacañang. Nahitabo nga naghimo sila ni adto wa sila nangonsulta sa ug wa nila tan-awa ang akong affidavit unta human sa ilang pag-file og kaso ilang gitan-aw bago sila nagpagawas og akusasyon nga ako ang nahitabo tungod kay naguna ang ilang akusasyon allegations ug pasangil sa dahang naghimo ako sa akong judicial affidavit counter sa ila mapasangil kanako naulawan sila maong bisan pa man og tataw og halata og klaro nga dili tinuod ug dili na insakto ang pagpadagan sa ilang investigation. Ila kining gipadayon tungod kay ilang gusto nga dili sila maulawan ug nga bahalag masakripisyo ako basta di sila maulawan. Yusik Igko, makinig ka naman. Huwag mong gamitin kapangyarihan mo para yurakan ang karapatan ng tao. Secretary Andanar, usaman mo sa mga media, kauban ako. Media sad nang namatay.
Mangita mo gustisya para ni anang namatay, pero ako sad unsay nahitabo nako, inhustisya. Sobra pa ko sa namatay. Nagantos ako pamilya ako, mga anak karong panahon na. Tungod kay di ko kauli kay nagtago ko, tungod sa inyong mga tumo-tumo, tungod sa inyong mga paningkamot nga iduot ko sa kaso nga wa na ko nabuhat. Gipasanginlan pa ko ninyo nga nagrebuild ko. Nagsagol ko sa New People sa army. Bakak ug usa ka dakong bakak. Fake news ug usa ka dakong tumo-tumo. Ug nga kamo maulaw unta katungod kamo naa sa taas nga posisyon ug nga kamo gisaligan sa presidente sa nasod. Nga buhimo sa insaktong buluhaton aron dipinsahan ang media apan ang inyong gibuhat karon usa ka pagpangdaog-daog nganhin ako. Wa ba ninyo na mabatsagi? Wa ba ninyo na gibate sa inyong kasing-kasing? Usop, isip usa ka amahan nga mahilayo sa mga anak ug di ka timan labaw na karon panahon na sa pandemya. Wa ba mo'y mga konsensya? Wa ba mo'y makasing-kasing? Di ba ang imong picture, Yusik, Mr. Secretary? Yusik Igko, gabit-bit kasi mong apog malipayon ka sa kanunay sa pag-post na ini. Malipayon ka samtang ako nagaantos tungod sa inyong ginabuhat kanako. Akong hangyo, Mr. President, unta patas ang pagpadagan sa investigasyon ug way gamitay og gahom ug dili unta nila gamiton kanang gahom nga ilang gihat, imong gihatag kanila ug gamiton unta na aron sa pag-alagad ngan hinamo mga media og sa tibuok katawhan sa Pilipinas nga nakasinati sa gitawag nato nga pagpangdaog-daog, nakasinati sa gitawag nato nga inhustisya nga sama nako karon. Usa-usab ako sa mga supporters ni adtong 2016. Dili ko kana ginalilong ug dili ko kana ginasingil tungod kay kaugalingon kadto namo. Amo kadtong kagustuhan nga mutabang kay Tatay Digong panahon sa eleksyon. Aron nga mahimong malambuon ang Pilipinas, makatabang pagsumpo sa druga, kriminalidad ug sa uban pa nga mga matang susama niini karon. Apan unsay naitabo ako hinuon nga usa sa dako kaayo nga nagtabang usab og nagtan-aw og kaayuhan pinaagi ni Tatay Digong ako nanuon ang inyong gibiktima. Maong panawagan ko ngadto sa ato presidente sa nasod sa Pilipinas, Tatay Digong, palihog tabangi ako. Samtang buhi pa ako, samtang dili pa ulahi ang tanan. Gilink ako ni Yusik Igko nga matud pa ni apil ako sa New People's Army, dili kana tinuod. Nagtago ako tungod kay hangtod karon wa pagipagawas a decision sa Department of Justice nga isa ka tuig na kapin nga gilumluman diha sa opisina sa Department of Justice. Hangtod karon wa pagipagawas. Rason nga no nitago ako nga no hangtod karon niya ako kung asa-asa gaadto tungod kay gusto ko tipigan ang akong kinabuhi alang-alang sa mga tao nga nagsalig nako, alang-alang sa mga tao nga nagapatabang nako ug gusto kong tabangan og alang-alang sa kaugmaon ug kaayuhan sa akong pamilya ug sa uban pa. Dili ako nagtago tungod kay guilty. Nagtago ako kay gidipinsahan ko ang akong kaugalingon tungod niining dili insakto nga pagpadagan sa hustisya nga usa ako sa nabiktima. Ngano, barikong ko nga nagtago ako. Tungod kay hangtod karon wa panigawas ang desisyon sa Department of Justice usa na ka tuig ang dilabay dihang kami naghatag sa petition for review, PITREV, nga dapat sa 60 ka adlaw sukad nga ilang dadawat ang among PITREV or petition for review. Dapat nigawas ang desisyon, but until now it's very sad situation. Hangtod karon wa pa kini nigawas ug balita ko gina-influensyahan matud pa dili kini pasangil apan kini ang mga mamakita bisan pa man sa ginahimo ni Yusik Igko karon. Ginadipinsahan nila nga dili mo gawas, ga-intervene sila bisan sa Department of Justice. And why? Ngano? Nga mahimo kana og nganong himuon ninyo kana nga dapat dili ninyo kana pwede himuon tungod kay hustisya kini ug dili unta ninyo kana hilabtan. Apan tungod kay kamugamhanan, tungod kay kamunaa sa inyong gahom, inyo kana mabuhat og sayon ra kayo ninyo akong tirokon ug sayon ra kayong pasanginlan. Tao usab ako may kasing-kasing, tao usab ako may panguna-una, tao usab ako nga dunay kaikag sa pagtabang sa uban. Kung wa ako ninyo gisusama niini. Mao Mr. President Tatay Digong,
akong panawagan nimo. Mapuslanon ako nga tao sa katilingban. Dili ako dadan subaya pa. Ang akong gihimo, ikumpara ako diyan ng mga daotang tao, mga drug users, drug lords, nga gusto nimo pamatyon, sugo ako. Tatay digong, sa pagpangita o pagtabang ni anak, mutabang ako. Apan di ining inyong gibuhat kanako. Gibuhat, di ana magipang-assign nimo sa mga dagko nga posisyon. Nga unta mo protehir kanamo nga mga media nga maupanuoy, nagagukod kanako karon og maoy daog-daog kanako gamit ang ilang gahom dili kini makatarunganon. That's why akong gibisaya kining akong panawagan para sa taga Mindanao. Aron inyong masabtan yang ani dahil sitwasyon nga si Bong Encarnacion dili tinuod nga na kriminal, dili tinuod nga mastermind, kun dili napasanginlan lamang siya. Bugtong basihan nila katulang meeting nga way meeting na hitabo. Bugtong basihan nila katungod ako komentarista sa radyo nga kanunay mutubag usab sa ilang mga pasangil kanina ako kung bisan unsa nga maisyo makabalo usab ako nga mutubag ug maayo ako madulte. Ang akong mga terminology sa radyo ilang supalpalon kay matud nila ang akong ginabuhat usa na kuno kini katreat ngadto nila. Usa ko ni kini kapag panghulga gadto nila, dili ako ga panghulga ug wa ako kanusa ug wa ako kailanman kung sa Tagalog pa. Nagahimo niya na. Kung adunay mga terminolohiya nako sa radyo tungod sa akong pagkaisog sa komentarista sa radyo, dili nagpasabot nga kriminal ako. Dugay na ako sa media industry. Wa ako'y gisumbag nga tao, wa ako'y gikulatang nga tao, wa ako'y gitiunan og pusil, wa ako'y gidaog-daog og yatakan ang katungod. Sa kanunay ako ang madaog-daog. Maong unta tan-awon karon Tatay Digong akong panawagan diha nimo. By 2022 tapos na ang imong terminology. Ang imong term, I'm sorry. Humana ang imong pagka-presidente. Mupuli unya kadini sa Pilipinas, mao kanay tinuod. Mupuli unya usa sa imong mga anak. Idol si Sara Duterte. Whereas usa sa akong gitan-aw nga maayo, strong leader, a woman with integrity, a woman with a brave heart, a woman with a destiny, a woman with love. Sa gitawag nato nga mga countrymen. What kind of legacy unya ang mabilin kung ugaling magpabilin kini Tatay Digong nga sitwasyon susama ni ini karon kung dili mapitol kini mga susamang mga tao nga imong ipangbutang sa posisyon nga mogamit sa ilang gahom aron mangdaog-daog sa susama nako. Maayo lang ba sila kung pabor ngadto nila ang desisyon? Maayo lang ba sila kung makapabor sila og tungod kay pabor nila bisag dili insakto, bisag kulang og ebidensya, katungod na sulti na nila ilang ipadayon, ila akong isakripisyo, pila kami kabuok, 1, 2, 3, 4, 5 nga masakripisyo og nasakripisyo nga mga tao tungod sa ilang paggamit sa gahom, tungod sa mga wrong accusation nila og ilang gipamatud-an bisag dili tinuod og ilang pugson bisag dili tungod ug aron dili sila maulawan ug dili nimo sila kasab-an ug dili nimo sila tanggalon sa ilang posisyon nga gihatag nimo nga nila. Tatay Digong, I'm so sorry. Nasayod ko daghan kag problema karon, pandemya sa coronavirus. Gawa pa'y bakuna until now. Naglisod pa kita. Sakit na imong ulo, sakit na imong dugan, kapoy na imong lawas, nasayod ako. Bugbog sarado na pati kaluluwa mo. Tungod sa batikos sa oposisyon, tungod sa makakulangon, tungod kay dili sila satisfied. Why? Because gusto nila nga sila po'y mulingkod. I know. Higi kapoy na sabka. Mudugang pa karon ang problema sa baha, bagyo, dulot sa bagyong Role ug uban pang mga kalamidad nga gaabot dinhi sa nasod sa Pilipinas. Kanunay nimong ginapasaan ug gibug-atan ka. Idugang pa kining akong problema karon. Pero this is not a simple problem in a way. This is, we are talking or naga hisgot kini sa imong integridad, sa imong kapasidad,
sa imong pagkaluyal, sa imong pagka-honest, Mr. President, sa imong gipanulti nga kung aduna kay tao nga makita nimo in a single issue of corruption or ini pang-abusar sa gahom sa mga imong tao nga gipangbutang, imo silang pitulon pinaagi sa imong kamot nga bakal. Now, gusto ko nga imo kining mapamatud-an diining akong sitwasyon usab og nasayod ako nga daghan na kag napamatud-an tungod kay daghan akong nakita og napamatud-an nga imo kining gibuhat og gusto ko nga imo usab unta kining buhaton diining mga tao nimong madaog-daogon yan hinako si Yusik Igko og si Secretary Andanar. Dili ako nagapamasangil og ako gapakaulaw kanila tungod kay bawal kini, pero sila ang nausa sa nagaduot kanako ug gani kadto mga bakakon Tatay Digong nga mga witness nga ilang gipanguha kung asa dapit gikuha gi-under pa sa witness protection program, ni gasto-gasto pa ang gobyerno nato Tatay Digong, kwarta sa tao, taxes sa tao, apil ko tag-iya di anang gisweldo o gihatag nga proteksyon o kwarta suporta di anang under sa witness protection program nga mga bakakon nga witness nga nagwaldas sa kwarta sa Pilipinas tungod sa ilang binakak o dili insakto nga mga pamahayag. Isip komentarista sa radyo gasakit ang akong dughan. Nagtago ako, nagpakahilom ako, nagpaabot ako nga bisan pa man na nalabag na ang akong gitawag nga katungod. Sa gitawag nga speedy trial. Wa na halos ako'y katungod. Gihubuan na ako halos sa tanan akong katungod. Gihusgahan ako, gitamak-tamakan ako sa mga social media, sa mga tao. Tungod dautan ako. Matod nila, tungod kriminal ako. Ulaw kayo ako mga anak. Ulaw sila, dili na normal ang ilang pagawas. Maulaw na sila sa mga nakailan nila, mga classmates nila, kaya ang ilang papa matod pa, criminal mastermind, tungod sa pasangil. Ang ilang papa ni Sagol sa New People's Army, tungod sa pasangil matod pa. Nga dili man unta tinuod. Gusto nila akong ipapatay sa imong sundalo ug kapulisan Tatay Digong. Wa lang ka masayod. Usasab ko sa imong anak dinhi sa Pilipinas. Isip ikaw among amahan dinhi sa Pilipinas. Isip ikaw among presidente. Magpatabang ako nimo. Emosyonal ako nagaduol kanimo. Tabangi ako. Makatabang pa ako, mas dagan pa akong batabangan. Siguro kung mahuman kining akong kasong giatubang, mga pasangil nila nako, daghan pa akong matabangan. Dili lang sa tabang-tabang kung unsa mahimo na ako material, kung dili apil na usab sa spiritual tungod kay usa-usab ako ka-ordained nga pastor. That's why Tatay Digong, nasayad ako maayo ang imong kasing-kasing. I'm sorry kung makadugang ako sa imong problema, kung moabot kini kanimo. Apan mangayo kog pasaylo isip amahan sa nasod. Pwede ko nimo magamit. Spare my life. I want to serve the people of this nation. I want to serve the people of my province. I want to serve the people that I love to serve. I want to serve my God, my Creator. Just like you. You are created by our God. And you are destined to serve the Filipino people, including me. So gusto ko na. Akong gusto, Tatay Digong, usa ko sa maambunan, usa ko sa makabatyag, makatagamtam sa imong tinuod nga panalibisyo. Ikaw ang among idol, presidente. Nga way laing presidente nakahimo sa mga nahimo ug nabuhat nimo dinhi sa Pilipinas. That's why ako nagapanawagan ini diha kanimo, pinaagi sa social media. Mutabang ako kanimo. Sa una pa hangtod karon. Wala ko kinigihimo aron dauton ka. Wa ko kinigihimo aron madaot ka. Wa ko kinigihimo aron madaot si Andanar. Wa ko kinigihimo aron madaot si Yusik Igko. Wa ko kinigibuhat aron madaot ang Department of Justice kun dili. I am seeking a true justice. I am seeking sa gitawag nga kamatuoran. I am seeking the truth. Hustisya ang akong gipangayo. Tabang gikan diha nimo. Ako nagpasalamat.
Gadunay social media magamit kini. Ug nasayod ako makaabot kini diha nimo by the name of my God, the name of my creator, my savior, Jesus Christ. Makaabot na nimo, I believe. Magpatabang ako sa mga tao sa social media to share, nga i-share kini nga akong video. Maabot bisag asa. Aron nga makita sa mga tao inosente sa buong inkarnasyon. If you want sa gitawag nga papilis documents, i-PM lang ko ninyo, ihatag na ko ninyo. I am using this account temporarily because ang akong account deactivated for the safety purposes, because ginapangita ko I am a vagabond. Latagaw ko karon. Sayang ang akong panahon, Tatay Digong. Daghan pa ko gusto himuon para sa katawhan. Daghan pa ko gusto mahimo para sa tao. Nasayod ka nga ug nasayod ako nga nasayod kanini. Dili ako daw tao. Ikaduha, gusto ko manawagan kang Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa Davao City. Mayor, may mga panahon nga diha ako sa Davao City nagapuyo. May mga panahon nga naa ako din sa Davao City kapuyo. Naaninaw ko ang kaanindot sa syudad. Naaninaw ko ang hulagway sa syudad, ang sitwasyon sa syudad nga nagareplika sa imong pagkamaayo nga mayor. Og nalipay ako niini. Nalipay usab ako sa kadaghan sa mga pages sa Facebook nga ako makita nga gatus up diha nimo nga mga tao nga buwa ka nakaila kung kinsa kini nga gusto nga ikaw padaganon as president sa 2022, just like your father before. Nga ang mga tao mao'y nagtuboy, mahitabo usab kini diha nimo. But akong hangyo, Inday Sara, tabangyo ako nini. Ihatag in taon ang kalinaw sa akong nahibilin nga kinabuhi. I am 47 years old. 48 years old na ko karon December 1. I want to serve my God, my Creator, as a pastor. Humana ang akong simbahan. Humana ang lisensya sa akong simbahan. Nasugod na unta kog preach. I have thousands of members ug ubay-ubay na usab ang nahitabo nga nagpabautismo. Apan naundang tungod ni ining problema nga nahitabo. Inday Sara Duterte, our incoming president of this country, please show your mercy on me. Ipakita ang imong pagkaikaw. Maybe this is a purpose, by God's purpose, or a purpose of God, nga nahitabo ni para idugang sa imong mga pamatuod nga ikaw usa ka insakto, ikaw usa ka maayo nga leader nga ibutang sa nasod sa Pilipinas ug mapamatud-an pinaagi karon sa akong panawagan. Manghayo ako gamay nga hinabang di nimo to please intervene and call the right or proper agency to solve my problem. Hustisya, Inday Sara, our incoming president, ang akong gipangayo diyan nimo. Hustisya, patas, nga dili gamitan nila og gahom sa mga appointed cabinet members, just like Yusik Joel Igo sa PITOMS ug Secretary Martin Andanar sa PCO nga nag-uban silang duha nga nagpasangil nako pinaagi sa gisulti sa mga witness nga ilang gituuhan. Dili nako sila mabasol because they want justice for the late comrade Eduardo Dizon. Kauban nako sa media akong amigo. Dili nako sila mabasol nga mangita og hustisya ba? Mangita sila Inday Sara og insakto. Insaktong hustisya nga imbis nga mangita og hustisya, naduha na noon ang nabiktima sa hustisya tungod kay ako na usab ang ilang gibiktima. Pasangil ang tanan.
Pasangil tanan Inday Sara. Ang blatter nga matod pa ako nanghagit, dili ako nga mo'y lang giuna gikuhaan og basihan nga ako. Palihog tan-awa ang dagan sa akong kaso, Mr. President ug Inday Sara. Palihog tan-awa. Ang ingon nga nagmeeting kami, dili usab ka na tinuod. Nga pulo ka tao magmeeting, kay kuno patyon sa Sir Ed. July 10 alas 9. Dili usab ka na tinuod. 2019. Kay naa ako 8:59 pa lang naa na ako sa ospital. Padulong pa lang gikan sa Sandawa, padulong sa ospital. Alas 8 kapin, naabot ko dito 8:59 kapin. Alas 9:33 ang akong record na apa Inday Sara na ako sa ospital. How come nga mag-meeting? How come nga may meeting na hitabo? Wala ko'y gihimo nga dautan. Karon ko ni gawas og nagpakiluoy da na imong isip inahan. Kaluoy sa akong mga anak Inday Sara. Kaluoy sa mga tawo nga akong ginapangtabangan tungod lang niini nga problema nga wa man unta ko'y labot. Kung kini pagsulay sa Ginoo ako ginadawat ko man kini. Apan in taon, prove me nga ikaw usa ka tinuod gayud nga leader ug nasayod ako nga daghan na usab ikaw gihimo nga intervention sa mga tao nga gibutang ni President Rodrigo Duterte imong papa nga naghimo og dili maayo nga wa na usab sila posisyon tungod kay usa ikaw sa naghangyo sa imong amahan. Please do it for me. Do it for me. Ipakita nga do na pud kay gugma namo nga mga tao. Isip amon taliabot ni presidente sa nasod sa 2022. Please ihimo ang insakto bisan sa pagkakaron pa lang through your intervention kining nagakahitabo karon nga dili maayo under sa administrasyon sa imong papa nga tungod ni ining mga tawhana nga makadaot nakaduhig sa may pangalan ni Tatay Digong. Nagahatag og wrong information ngadto ni Tatay Digong. Si Tatay Digong gadawat lang sa ilahang ginahatag nga dili na panag sa mapansin tungod sa kabisi ni Tatay Digong because of pandemic. Please, Inday Sara, ako nagahangyo nimo. Tabangi ko. Aduna ako'y abogado di sa Davao. Pwede ninyo ako makontak, pwede ninyo ako anytime makontak through this account. Gina-open ko ni panagsa. Pwede sad ko ninyo i-comment. Gahangyo ako sa mga komento sa mga tao na kadungog na ini. Please, sa mga netizens, ipaabot na to kay Inday Sara. Maluoy, mangayo ko sa inyong kaluoy. Isip amahan nga naghandom sa kaugmaon sa atong mga anak. Inday Sara Duterte, maunay akong hangyo dani mo. Nasayad ako nga maayo ka. Og dili ka mag dapig og nimo dapig tungod kay dautan ang ginagihimo. Ako nagapasalamat sa panahon ni gihatag sa Ginoo kanako karon. Og sa ako maginasulti, guided by the Holy Spirit, guided by our God, to ask mercy diha ninyo, please. Kay Senator Bong, how many times nga ako nagaduol kanimo? Aduna na ako yung mga tao nga giduol nga makaabot kining akong problema diha nimo. I understand. Because kung unsa ka bisan presidente busy sa sama nimo tungod kay sa matag karon og unya every seconds, every minute naa ka kanunay sa kiliran sa atong presidente na very thankful nimo to assist Tatay Digong sa tanang plano para sa kayon sa Pilipinas. But please, bisag gamay lang nga panahon kining akong hangyo da nimo. Tagahi og gatagi kini bisag gamay lang nga panahon nga mahuman ug mapagawas ang desisyon. Bugtong hangyo ko Tatay Digong, Inday Sara, Senator Bong, please, under sa Executive Department at Department of Justice. And because this is under sa Department of Justice, under sa Office of the President, under usab ang Office of the President ang PT UMS, Presidential Task Force
on media security. Under usab si Yusik Igko sa opisina sa presidente. Under usab si Mr. Martin Andanar, isip Presidential Communication Officer, PCOO, sa Office of the President. This person or this office, agencies, are both under the Office of the President. So please, tapikapod ninyo gamay. Ug ingnon sila, hangyoon sila nga nganong ginahimo ninyo na. Nganong inyo nang himuon, magpakaulaw kamo sa atong presidente sa nasod. Please, tell them, ask them, nganong ilan ang ginabuhat? Unsay mga hinungdan? Doon na ba mga something or unsa? Ngano nga na? Dili ko gusto mo sulti mga ingana, kay dili ko gusto makasala, kay wala tay mga basyan. But tataw og klaro nga sila ang nagapaloyo ug sila ang nangusog karon sa kaso. To satisfied sa ilang posisyon, parang maybe daigon sila ni Tatay Digong kay doon na sila accomplishment, but nganong himuon man ko ninyo yung taon accomplishment nga wa man ko ana. Wa man ko nagbuhat ana. Ikaduha ang ebidensya nagasulti nga wa ko sa tanang gibuhat o gisulti, wala ako og dili tinuod. Nganong lalison pa man gyud ninyo? Nganong inyo pa man gyung ipadayon bisan tuod nga dili tinuod? Petition for review. In fact, 60 days lang. Sukad gidawat hangtod karon Inday Sara, President Duterte, Senator Bongo, isa ka tuig na kapin wala gid nila gipagawas. Ang akong hangyo, pabor sa ako o dili. Panasayod kong pabor na ako. Tungod kay kung himay-himayon lang ang insakto circumstantial evidences, merit of the case, subayon. Pinaagi sa tinuod ng hustisya nga ipakanaog ug tan-awon nga dili mahimong dautan og dunot ang hustisya dinhi sa ato sa Pilipinas under the administration of my loving President Rodrigo Roa Duterte. Nasayod ako mo pabor gyud kini nako. Nasayod ako mo pabor gyud kini nako. Apan kung gamitan kini og gahom ug dili maayo, mamatay ako nga biktima sa hustisya ug mapriso ako nga biktima sa hustisya. Magantos ang akong pamilya tungod kay ako biktima sa hustisya, apil ang akong mga anak biktima sa hustisya. Maong akong panawagan Tatay Digong samtang dili pa ulihan tanan. Inday Sara Duterte, isip amahan, isip inahan. Senator Bongo, isip mabagsik na leader po namin ng Pilipinas. Please help me. Ipagawas na ninyo ang desisyon sa Department of Justice sa petition for review sa kaso nga akong gipa-review kay dugay nagig kaayo kung nagantos nagulat-hulat ni ana. Mao nga hinungdan og hinungdan nga nagtago ko tungod kay dili ko mogawas samtang dili pa mogawas ang desisyon sa Department of Justice nga supposed to be mogawas after 60 days sa ilang pag-accept na ini o pagdawat na ini. Maunay akong hangyo. Ug mauna ang akong buti pasabot sa mga tao nagapaminaw tibok nasud sa Pilipinas nakasabot sa akong gisulti karon. Nganong nagtago ko, I am not guilty. I'm not guilty sa crime nga ilang gipasangil nako. Nagtago ko because nagpaabot ko sa desisyon sa Department of Justice. Kung pabor na ako, ma-dismiss ang kaso. Kung dili pabor na ako, ilang i-twist ang desisyon because gusto gyud nila nga ma-convict ko at tubangon na ako ang kaso sa korte. That's all. Mao na ang akong gusto. Ipagawas nila ang desisyon, Mr. President. Ipagawas nila ang desisyon sa Department of Justice Inday Sara Duterte Carpio. Inday Sara, our incoming President of this country, 2022. Senator Bongo, please, hangyo sila, ipagawas. Dili nila gamiton ang ilang gahom. Wala ko nagapasangil nila, pero maunay ako nakita. Hinungdan, usa sa mahinungdan. Circumstansya nga nitabo kini. Hangtod karon isa ka tuig na kapin. Nayataka na insakto ang akong pagkatao. Nadulaan na nilag insakto ang balaod. Hugaw-hugawan na nilag insakto bisan ang Department of Justice. I'm sorry to say that. Because hangtod karon wa nila gipagawas. Kung unsay rason, please make it clear na mao na rason. And I am willing to surface. And I am willing to face whatever it is
Kung ugaling adunay mga charges against me, kung unsay nga mga isyu, pwede ako moatubang ni ana in other way, in other case. But please, ipagawas ninyo kining desisyon sa kaso para nga makapadayon ako sa akong panginabuhi ug makatabang ako sa katawan gusto na ko tabangan, mahiluna na ako akong pamilya makapanginabuhi usab kami og normal. 7 akong anak, aduna pay 2 ka tuig bag-o pang anak itong nidagan kog tago ko. Maluoy pug katatay digong. Wala ko record sa Shabu. Wa ko record as criminal. Karon lang ni naingani. Please, tabangi ko. Ako nagapanghinaot unta maabot ni kay Inday Sara maabot ni sa tanan nga nagatanaw karon. Ako kini pangaluya ug ako kining hangyo ga akong ginahangyo kini sa pangalan ni Hesus nga akong manluluwas. Ako nagapasalamat sa tanan nagatanaw, i-share ninyo and please comment. Salamat. Thank you very much and God bless us all. Ako si Bong Encarnacion Tabosares.